Kabalo ba mo higala igsoon unsa ang pinakadakong sayop ug desisyon nga gibuhat sa tawo karon nga mo'y maghatod unya niya ngadto sa kalaglagan? Kanang pagsimba niya sa mga Dios-Dios ug pagyukbo sa mga larawan ug mga Dios-Dios. Ang mga Dios-Dios nagrepresent sa Dios nga dili tinuod. Kanang adunay mata nga dili kakita, adunay baba apan dili ka istorya, adunay dulunggan apan dili ka dungog. Higala igsoon mintras dili pa ulahi ang tanan biya sa imong pagyukbo ug pagsimba ni anang mga walay pulos nga Dios. Aron dili ka mahiagom unya sa katapusang mga adlaw ngadto sa linaw nga kalayo nga asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon nga mao ang impierno. Higala igsoon ayaw na pagbuhat og lakang ang Ginoo magsilos kanimo. Kay ang Ginoo ang atong buhing Dios nga mao si Ginoong Kristo, grabe siya kasiloso. Gusto niya siya lang ang imong simbahon, ang gusto niya siya lang ang imong alagaran ug wala nay laing ilhong Dios. Nimo gawas kaniya, siya ang Dios nga nagbuhat sa langit ug yuta ug sa rambutang. Makita og dili makita ang angay dayigon simbahon gikan karon kaniadto ug sa walay katapusan. To God be the glory. Walay katapusang isyu mahitungod ni ining maong gitawag og larawan, mga rebulto. Actually kana nga gitawag og issue or kana nga topic dugay naman kana gitubag sa simbahang Katoliko. Limang kag gitubag na simbahang Katoliko 787 AD pa. Sa panahon sa Second Council of Nicaea, nga mutong panahon nga napi mga Katoliko nga di mutuo tawag ining kuan, rebulto, di silang mudawat sa rebulto. So gitubag na sa mga defensor sa simbahang Katoliko, particularly sa Saint John Damascene. So kana nga issue hagbay rang namatay unya ginabangon pagbalik sa mga sulpot natong mga amigo parihaan ni karon. First point sa iyahang tawag ini nga video, ingon pa niya di daw kuno ta mag-ila og laing Dios, which is tama. Ug mo na gitudlo sa simbahang Katoliko nga di ta mo ila og laing Dios gawas sa Dios nga naa sa langit. May bitaw ang pagtuo sa simbahang Katoliko, now this is the Catholic faith, we worship one God. Nagtuo lamang kita og usa lamang ka Dios, dili daghang mga Dios. So therefore kanang mga rebulto nga naa din ha sa ato ang mga altar, naa din na sa ato mga simbahan, or even kining naa sa ko ang tawag ining likod, dili na may atong Dios. Kay para matawag na siya nga Dios sa hinungdan nga diin wa man ta magtuo nga kana mga Dios. Kay again ang atong pagtuong Katoliko naay usa lamang ka Dios. So therefore kanang mga rebulto, kanang mga imahen, dili na Dios mga Katoliko. O bitaw kung mag-ampot na amahan namo naka sa langit, dito mo ingon nga amahan namo mipilit ka ng rebulto kay para mahimo ning tama ning una sa tong higala nga gitawag og sulpot. Number 2, di pud manilos ang tawag ining Dios sa hinungdan nga wa man ta mag-ila og laing Dios gawas niya. Ang atong pagbaton og mga rebulto sama ang intensyon o objective sa iyahang gipahimo sa Exodus chapter 25 verse 18 o kanang sa 2 Chronicles chapter 3 verse 6 to 10 nga paghandom, paghimo og dibuho sa templo sa Dios. Kay ang tinuod nga templo sa Dios na may mga rebulto. O ang ilahang mga sekta tanawon ng ilang mga simbahan kulang na lang duha ka sa kung kupras ana malaan nagbudigas kupras nga naman kay wa may kung sukan baba kanang mao mga siktaha kanang ilang mga kapilya kanang ilang mga balay simbahanan wa na koneksyon sa langit. Sa ato ang nato yung mga rebulto kay pagpadayag ka na externally nga kining maong simbahanan na ay koneksyon sa langit. Yan. Mo nang second point, dili manilos ang Ginoong Jesucristo. Number 3, kanang mga santos di nato na mga Dios. Magbato santos sa tong tawag. Magbato Santa Maria, San Pedro, San Roque, San Isidro, San Antonio de Padua. Nga naman kay dili na sila mga Dios, mga santos na sila. Kaya kung mga Diyos pa na sila, Diyos Maria, Diyos Pedro, maunta na. Ang atong tawag, anang tawag, pero di man lang mo itudlo simbahang Katoliko. So, kanang mga santos, nahimo na silang santos, tungod sa Diyos nga atong giila. O mao lamang ang atong simbahon, isip Diyos, walay lain. Mabato ang atong classification of worships, na atay adoration, veneration, special veneration. Ang kanang adoration na pagsimba para lamang sa Dios. Walay lain nga tawag ining mahatagan ana kay kung musimba kag laing Dios, musimba ka sa butang or musimba ka sa tao nga imuhang Dios, nag Dios ka. Nya dili man na may tudlo simbang Katoliko kanang mga ributo ato ang mga Dios, di ba? Again, ang pagtuo simbang Katoliko, now this is the Catholic faith, we worship one God. Wala gingon nga we worship many gods including the statues and images, no? Wala.
Lastly, ingon pa sa tong higala nga kana ko dong mga Diyos na ko na mga mata apan di makakita, na ay tawag ining mga ilong apan dili makapanimaho. No, actually mabasa na sa Salmo kapitulo 115:3 hangtod sa gitawag og 8. Pero particular man na nga image, imahin sa mga Diyos. Wa man gyud din ang imahin sa mga santos. Kaya naman po yung mga imahen sa mga santos o mga balaan nga nagkondakson sa Diyos nga naa sa Biblia. Nailarawan sa tao, napilarawan sa leyon, napilarawan sa anghel. Oh, nga naay koneksyon sa Ginoong Diyos, di man to Diyos. Bisag naay mga mata pan di kita, naay mga ilong nga pani makapanimaw kay imahen ganino. So buti pasabot ang gidili sa Diyos klaro kadto ng mga ribulto sa mga Diyos kato mga fake gods nga giila nga mga Diyos. So dili man matawag di nga fake gods kining mga ribultuha nga naa sa to ang panimalay, naa sa to mga altar, naa sa to mga simbahan tungod kay again wa na to giila nga Dios ug wa po na to gipulihan ang Dios ani nila. Di ba? And lastly, sa katapusan pa yun, dugang pangkatapusan sa itong argumento. Lastly, ang ilang pagtuo, ipamugos gud sa mga sulpot na itong mga amigo nga kita mga Katoliko nagtuo og mga Diyos, nagsimba og mga Diyos. Pero ang kamaturan, way Katoliko nagsimba og Diyos. Subuti pasabot ang damgo, ang mga karabitong pasmado nga panguna-una og interpretasyon sa mga sulpot ginapahid nila sa mga Katoliko. So therefore sila ang nagtuo. Ang kita mga Katoliko nagsimbag Diyos. Sila ang nagtuo nga kini nga ato mga ribulto mga Diyos ni. So kinsa may nakasala kita? Sila may nakasala kasi sila nagtuo. Dili kita may nakasala nga naman wa man ta magtuo ana. Wa man ta magtuo nga ang mga ribulto Diyos. Pero mo lagi kapila na itong ibalik-balik ng pasabot, ihapon makasabot. Nga naman, kay karbo magod ang ginapairal ng mga tawhan na. Tudlo ang tama, di ipon mo dawat. Nga naman, kay sayang ang 10%.